Kining paghugas sa tiil sa isig katao gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo nga mao'y nagbuhat nato superior kay siya kay kanato. Mas superior pa ang iyang dignidad kaysa mga Filipinos compare ngadto sa presidente ni President Duterte. Mas superior pa ang iyang dignidad o ang iyang gahom ikumparar sa atong relasyon isip mga Katoliko ngadto sa Santo Papa. May imagine ninyo? Kay Ginoo gud siya. Siya way gahimo nato. Ang Santo Papa o man na maghimo nato. President Duterte nagpailik ra man na siya nato. Siya gyud kay siya naghimo. Pero sa iyang gibuhat ni hugas sa tiil. Kamo mga asawa ni aron dinhi nakasuway na mo nga kamoy mohugas sa tiil sa inyong bana. Anang gikan siya sa lakaw ba niya kamoy mohugas o siya ra dito yung manghugas yang tiil? Labi na yung magkalapok siya kay uwan kayo kamoy mohugas. Lagi testingi ini guli. Kamong mga bana, kung magkabulingit ang tiil sa inyong asawa tungod sa iya itong pagpanglimpyo sa tugkaran, kamo mo'y mo-offer nga ako'y hugas imong tiil dahi. Ambot, kinsa ka ninyo'y nihugas na na. Kamo maingon, manihula mo diyan, na tubig diyan dagan. So, kining paghugas sa tiil, o sa ikabuhat sa sulugoon. Mauni ang kinaiya sa mga Hudiyo. Na pinag-arang-arang pagkabutang, niya na sila sulugoon. Ang sulugoon mo'y muhugas sa tiil sa ilang agalon, inig-abot, gikan sa iyang biyahe. Tahor kay na sila, igora ng mulingkod, magdade nagplanggana o para hugas ritual sa paglimpyo, una pa mudayon sa balay ang agalon. Di ganina magda ang sulugoon og tubig para ihugas yang tiil, patay kang sulugoon na ka. Hugasan yung kasaba na. Pero si Jesus, mao'y nihugas sa tiil sa iyang mga tinunan. Unsa may iyang punto, ningon siya, ako nga inyong magtutudlo, mihugas sa inyong tiil, kamusad, sa tisumpay, kamusab, kinahanglan, maghugasay sa tiil sa usad-usad. Unsa may spiritual meaning aning paglimpyo sa tiil mga igsoon? Ang pagkuha sa sala. Mao na kita di ay tanan magtinabangay ta nga makuha unta ang mga sala sa atong isig katao nga mahimo tang kaabag sa pagkuha paglimpyo sa iyang sala. Dili tigdugang og sala, tiglimpyo sa iyang sala or mupaminos sa iyang sala. Kung ang usa ka babae nga gwapa kayo nindot kay glawas nya magsulob dayon siya nang mubo kay sinina nya taas pa jud kay liab dinhi ani pakita pa jud dinhi ani kay kana na lang ikaw-it nang naang colorless nga si tawagan ng murag tangsi. Mag-shorten siya contrast kay sa iyang panit kay purti niyang puti at short din siya o kanang itong niya gisi-gisi pa yun. Unsa man na siya nagpamino sa sala o nagdugang sa sala? Hastang sa aspari mapunan. O na aron maminos ang sala kuhan kanang ayaw una-una Muna karon kamo mga bana, ingna kuno niyang kaugalingon, kung buhaton ni nako, makapaminos ni sa sala sa kong asawa. Kung magsigi kong inom, makapaminos ni sa sala sa kong asawa. Magsigi kong sugal, makapaminos ka ni siyang sala. Bahala mo diyan. Ang mga asawa, kamusad, pag hunahuna po kuno mo, unsaon pagminos ang sala or pagkuha sa sala sa inyong bana. Na kaniya kong bana, nangabit naman kung akong yawyawan, muminos ka ning iyang sala sa pagpangabit. Kining iyang pagkasugarol o pagkapalainom, magmaoy ra ba inig uli, kining akong pagyawyaw, makapaminos ni sa iyang sala.
ug ako ni siyang buwagan, maminos ka nga akong sala ug ang iyang sala. Ben, tubag. Muminos dili. Kung ako ni siyang pasayloon, niya igabot niya ako din ni siyang gakson, niya ako din hugasan ang iyang tiil sa di pa siya matuog. Niya akong masahian ang iyang buko-buko kay gipamaulan ra ba ning animal. Niya ako ning masahian. Makapaminos ka ni siyang sala. Unsa yung paminaw? O kana, pangunaunaan na. Ug ako ning tagdo ng iyang kabit niya og inig birthday niya akong tagaan og gift, makapaminos ka ni sa ilang sala. Oy, tubag. Kining akong paghatag og donasyon o paghatag og kolekta, makapaminos ka ni sa sala pare. Inyong paminaw. Ambot lang, wa ko kibaw. O kining akong pagsigig libaks pare, makapaminos ka ni siyang sala. Kining pagsigig akong daot niya, makapaminos ka ni siyang sala. Ngayawan o na ba kining pariya? Kana ba? Inana. Kining ako mga anak, siging duwa sa computer, o sigihan ko ni kasaba, muminos ka ning ilang sala. Sa ilang pagkatapulan, sa ilang pagkagahingulong, sa ilang pagkabadlongon, kining akong paglatos, pagkusi o pagkasaba, makapaminos ka ni silang sala. Ana. Saman. Aka muna na itubang. So muna una, ikaduha, pagpakita sa tinuod nga gugma, ang paghugas sa tiil. Mao ang pagpakita nga tinuod kong nahigugma ninyo. Kana bitang mga ginikanan nga nahigugma sa ilang anak, maugid na mulimpios anak, di ba? Nakasuway na mong panganak. Namoy mga anak, kadaghanan. Kisa may dunay anak din isa ko ng kamot. Kanang may anak ba? O di mo isa, mamatay inyong anak. Okay, okay, congratulations. Yan, nahigugma mo sa inyong anak. Ayun. Yawanan nyo sila po siya. Huwag nyo hapaka. Mauna, dili mo consistent. Gugma gani, kanang gugma, maging sino ka man. Bisan pag unsay imong buhaton ako, hasta Judas nga nagbudhi ni Jesus, gilimpyuhan ni Jesus ang tiil. Wa siya giit sa puira, wa siya moingon nga karilang unsi akong hugasan na, ikaw hudasa ka, di ka hugasan. Kay wa na, determinado na kay kas pagbudhi nako, wa na kay labot nako. Wa oy, tanan yun yang ihugasan. Nga naman, kay gugma. Ang gugma de mga igsuon, mga tinudanay, dili mo isip sa binuhatan sa tao, kung dili magsigig higugma sa iyang isig ka tao. Di ko no? Lingi ako nun ang imong tupad. Tupad niyo ba? Lingi. Ingna ko no. Pangutan ako nun na imong tupad. Ingna, nahigugma ka na ako. Ingna. Okay, tanaw na itong musanong ba? Nahigugma ka na ako. Ana, naging niya, higugma siya. Karoon na, hugasin niya akong til. Isa ay suluha ko rin, may magpungkol ka diha, panghugas dito adili na siya tinuod, nga nahigugma mo. Ana, kuwang na kay tani karonoy. Kuwang na kay tani, kanang pagpangutan na ba, pag-check ba, o nahigugma pa bata sa atong isig katao. Kay kasagaran na ito mga igsuon, ang atong kaugalingon mo itong gihigugma. Ang atong kahugalingon mo isigihan atong pangitag paagi nga matagbaw o kanunay gyud nga malipayon. Bahala naghilak na ng atong mga silingan basta ako malipayon. Bahala na mo diha. Bahala na mo. Ano ba? Naabitay PWD. PWD ba? Midonate din hignato ni palit sa atong tawagan na, hope and opportunity. Usa ka buwan niyang tigom-tigom sa iyang madawat sa diyan ikuhaan ka ng madawat niya nga assistance. Nya iya dayong gi hulog din PWD siya.
Si ako tong nag-text pa diyan nga PWD. Nakuha na lang ko sige hisgot kay hapit na mo to akong luha. So nang ka PWD, mo donate dire. Ni aga ni mga Mike Iglawas, why donate? Sorry ha, pero naman siya daghan ni donate ginoon, pero wag yun mo palit, wag yun maghago ba? Niya katusan, balikon ako pagkuhan, usa ka estudyante, nga pagatagaan siya sa iyang mama, kung mutabang siya sa ilang tindahan, tagaan siya 150 ang adlaw, basta mutabang siya. Pagkadungog niya, nga niya ni dinhi niya, sige siya paminaw, si kanya, pa siya, senior high pa siya, nagtigom siya sa katong hinatag sa iyang mama, dili niya gastoon, kay iyang i-donate diri, o nakahatag sa siya, o usa ka, hope and opportunities lang. Ambot. Ninyo ning ma-imagine? Dili. Mao ni siya ang mga tao nga nahigugma ba sa simbahan. So ang simbahan mao ang atong lugar diin anha ta mo buhos sa atong paghigugma. Dili lang kay ngono tabangan ta ni Father kay ganahan kay kuaning Father. Ayaw sa Father ang simbahan. Ang simbahan gyud mo itabangi. Dili lang ang pare ngano man nagawa nako dinhi San Vicente. Adto na sad mutabang sa sunod na kong parokya. Nya kani dinhi dinasad nyo tabangan. May sa noon adto mo dito. Pero maayo yun nga, tanan yung simbahan. Basta nang inahanglan, atong tabangan. O kinsa man ang simbahan. Ang simbahan mawang ni ambit sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang tanang binunyagan, ang tanan nga mukaon sa iyang dugo. Muna kung gusto ganay kang maapil ka sa simbahan, siguro ang makamao kang mukaon ni Kristo. Kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa itong tubag sa Salmo, ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Mo bitaw na kanang manimba bitaw mo, nya dili mo mukalawat. Murag laway kay paminaw. Kana bang, yan di lang kaon ni mo Lord oy. Di man ko angayan. Nganong ni simba man ka? Pangutana ko no. Hingga nga sa badin gapuyo-puyo man ni. Nganong gapuyo-puyo man sa mo? Sige, tubaga. Ang agod pa din, nagkabit-kabit man gud ni. Nganong nagkabit-kabit man sa mo? Sige. Siya, ikaw gani pa din, naam sa kay kabit, yung sikag misa diya. Ay lang ko gilapting. Aday dito. Kana ba? Nganong magsigi man tagkupot anang atong sala nga nahimong babag sa pagkalawat ni Kristo nga angayan man ginuntatan mangilabot sa simbahan mo ambit sa iyang dugo kay siya gani mismo matud pa sa ikaduhang pagbasa siya mismo mihatag man sa iyang dugo aron mahimong kalanon mura bag nahimo ng baksin nya makaayo kuno na sa atong COVID nya kitang tanan di ta mudawat unsaon na na ato lang na ipabalik-balik og tugsok dito sa taga DOH ya kamo na lang utdan na lang tugsok din ninyo isa kamo din nasipan di lang ni ay DOH og makamatay na mga matay tang tanan dungan og makabuhi sana mga buhi tang tanan maginambitay ba selfish bangog kayta kun ang kamot kining akong tuong kamot din ang mangilabot sa akong tibok lawas unsay mahitabuan ni kaning kamuta din ani ka kulikta kaya kulikta mo sunod man na inig sumagwali unya og dili sa mangilabot iwan na siya ilabot sa giyaw-yaw sa baba ato daplin wa na di siya kulikta mukuyos mamatay sama sa sanga matod pa ni Kristo nga mahimulag sa punuan malaya muna ang taong siging pakasala nya dili na makakalawat tungod sa iyang mortal sin nya iya ginang panggaon ang mortal sin bahala na lang dili kakalawat nya mosabot ra gid nang Ginoo yes why problema sa Ginoo nga igsoon makasabot ra gid siya kay masinabuton kay Ginoo he is all absolutely understanding
Purti gina niyang musabot. Kanabitang inong ko, Padiroy, musabot dalang sang Ginoo tingali. Padir nakuway problema, musabot ang Ginoo. Basig ika mo iwa kasabot sa Ginoo. Kaya kanarabang Ginoo, kung musabot na siya, musabot ra gina siya, nga muadto kas impierno. Di gina siya mupugong. Kay musabot ra gina siya. Di gina siya magbabagbabag nimo kung muambak yung kaskayos impierno. Musabot ra gina siya. Nga, nakasabot ka kaana. Uy, tubag. Og mao na ang atong gibalik-balik pagpamalandong. Karon matag Semana Santa, labi na gyud karon ang Eucharistia muambit kita ni ana. Paningkamot yung makakalawat ka. Kung naa may sala nga dako, sulbara og di ka kasulbad, ing na ang pare, may kaining musulbad ana. Kung ang imo ganing problema, puyo-puyo, nya minyo imong kapuyo, taklis pare. Kay single man gyud mi. Oh, ano man dili mo sagupos pare. Oy, sagupon mo Pero dili ni mo kabit-kabit ninyo. Gawas no magka-snabot kita. Pero dili mi mo ana. Ano man, tudluan mo na mo asa dapita unsaon pag himos kinabuhi nga mahimot ang qualified na makasud og langit. Mo na among role kay kami man ang gitugyanan ni Kristo nga mopadayon sa buhat sa kaluwasan. Duol pare, patambag pare, patambag sa mga madre, kay kanang madre ug pare mao ra sad nay magunay-unay. Og tambag ninyo aron maadto mo sa langit. Ana. Mo bitaw. Mao na among misyon. Mao bitaw wa mi magminyo aron kamong tanan makadangop namo way mangigi. Nya kami sang tanan makasulti ninyo kaya ra gyud. Look at me. Ana. Kaya kana pa puyo mo. Nya minyo ang usa. Pagbuwag sa mong puyo. Nya ina mo paghinikapay. Nya sulbara usa tong problema sa usa. Nya human og masulbad na to, libre na siya pagpakasal, balik mo puyo. Pakasal usa. Nya man tipon dayon. Ala, 24/7 kumbati mo diag mayo. Wa na ginay problema. Mao na siya, no? O ginaot unta nganining atong gihimo rong selebrasyon, makaamgot ta pagbalik kanindot di ay ni Kristo nahimong pagkaon. Sama siya sa mga kanding o mga karnero, nagiihaw, nagihisgutan sa unang pagbasa. Siya di karon mao na ang giihaw nga karnero. Nahimong kalanon o kining maong kalanon makawagtag og yawa. Sama usab sa unang pagbasa na kung mag-ihaw sila karnero ug ang dugo ihidhid silang pultahan, way kamatayon nga musod sa ilang panimalay. Makawagtang og yawa kining maong pagkaon. Mga unta ni ha. Kaon mo dili. Very good. Unyag mga matay mo, okay ra dili. Inaot unta ugma sugod na. Ug atong imaginon ang nahitabo karon sa ebanghelyo, magduda gid ta nga si Kristo wa na gid toy ganang mukaon. Nanihapon siya kuyog sa iyang mga tinun-an, pero kahibaw siya nga usa nila nagbudhi niya. Kamo ganahan mong mukaon kuyog sa nagbudhi ninyo? Dili. Kana bang nahibaw jud ka ba nga nagbudhi siya nimo? Nya ganahan ka mukaon kuyog niya? Da, wa lagi mo mutingog. Pero si Jesus kaon lang gyapon siya. Pero iya sang gisulti nga dunay usa ninyo magbudhi nako. Pero nikaon gyapon siya kuyog nila. Nya wa sad niya insultuha ang nagbudhi niya, bisan pag nasayod na siya nga mao gito si Judas gito. Iya gyud gihuwat nga muhonghong sad si Judas niya. Ingon sa Judas, ako ba'y gipasabot nimo Lord? Iya sang gihonghongan. Ikaw gyud. Siyempre, ikaw. Ana. Pero wa sad niya ingon na ang buang-buang dakoy nangutan na pa gyud. Ano bang may kaing insultohon ba? Ngano man tungod kay si Jesus
nahibaw kaayo sa iyang misyon. Unsa may iyang misyon, ang pagluwas gyud sa mga tao, labi na gyud sa mga makasasala. Nabitay salida atong Da Vinci's Code ba to nga The Gospel of Judas. Si Judas ba? Ingon dayo Judas dito sa iyang atong salidahan. Kay si Jesus wa man mudayon dayto siya kamatay, nakigminyo man ni Magdalena, Maria Magdalena, kay gwapa man kay Maria Magdalena. Nanganak pag sila dito, giilad-ilad lang, bagamhanan man si Jesus, Ginoo man siya, giilad-ilad niyang mga tao, na nagtanaw sila, gilansan siya sa cross niya, siya di ay nanaog na di kuno to sa cross, ngadto na, minyo na, ana, giadto bitang Judas, gikasaban, nagbugha taog kahoy si Jesus dito, gikasaban sa wa kay batasan, imo pa jud kong gigamit, aron lang jud ka musikat, niya day karon niya ara ka dinhi sige ra kag palami balik ngadto sa cross may pa ako nakatuman ko sa akong misyon pagbudhi nimo ikaw wa ka katuman sa imong misyon pagpakamatay na nibalik si Jesus sa cross mo tong namatay mo kuno to ang istorya in between ba sa paglansang og kamatayon ni Jesus tuo mo na dili ambot lang ninyo ako sa kukibaw may magdidto ta may nahibaw ta bright man itong gasuwat ana nga mao man kuno toy nahitabo si Judas manon mo'y hero si Jesus naman oy kontrabida mga igsoon si Jesus niingon diri ang anak sa tao mamatay gyud or patyon gyud kay mao man toy iyang nahibaw-an pag-anhin niya sa kalibutan kay ang kalibutan lagi di man gyud mudawat sa manluluwas ang kalibutan musalikway gyud sa Ginoo ngano man kay ang kalibutan giharian sa yawa giharian sa sala mao bitan na usahay kamo may kay mo mudaan ig istorya apil na sad ko tao ra man gud ta kinsa bago natoy dili makasa nga buangon kay tastanan kamo mo gamit mo ana kanang punga kinsa bagod natoy di ka sa tao ra gud ta mo gamit mo ana mo gamit ma parehata nya tinuod na dili sure nganong si Maria wa man kasa lagi sato pa nakasa dito si Maria tao man to nakasa to siya wala niya nganong niingon makatawo ra man gud ta makasa man gid ta nga giprobe naman ni Maria nga wa siya kasa aw gawas og di kita mutuan na si Jesus wa man sa to siya kasa tao man sa to siyang tinuod di at least natay duha ka tawo nga makapruiba nga wa makasala nya maingon pa kita tao ra man gud ta di man kita kapugong kasa man kita mao na ang pangilad sa yawa dinhis kalibutan maapil sa kuana ana nya mo excuse dayon ta Lord sabta lang gyud ko Lord tao ra gyud ko yung Ginoo nagpakatao na ko pres nimo unsa man kang magsigi pa man jud kag balik-balik ana wa di ko kahibaw nga tao gyud ka mao bitan giproybahan ni Kristo og sa mahal nga Birhen Maria nga ang tinuod nga tao dinhis kalibutan makabuntog di ay og sala pero ang tinuod sad nga tao kung dili gyud mahigugma ni Kristo bisag tua pas paraiso makahimo gyapog sala sama ni Adan og ni Eva tao man to sila nya didto gitos paraiso didto gitos garden sa Ginoo pero nakahimog sala ngano man way tinuod nagugma ngadtos Ginoo sama ni Judas Iscariote kuyog na gid siya ni Kristo pero nagbudhi lang gyapon ngano man ang gihigugma ni Judas mao ang iyang kaugalingong katagbawan ginamit ang kwarta mahigugma na gitas atong kaugalingon ang una ginatong Ginoo mao gyud ang kwarta kamoron unsa may inyong Ginoo o kwarta ni donate na mo joke ambot nakapalit na ba kamo pila ka kaslat inyong gipalit pero naanoy daghan sa ninyo namalit na karon gani na siya ko sa gahapon sa namalit
shocking kayo. Na inianhi dinhi nga niingon pader, di untay gipada ang akong amo i-donate. Kuha naman ni siya good pader, gi-quarantine na ba kay porti na yung senyora, hapit na mo 90 edad. Pero sige, paminaw. Yan ako. Unsa man na, gasuwat siya papel, papirmahan ko ni pader, pa-receive. Ako una pagtanaw na ko sa papel, o pa ako basahan, ako, kauwi, gidani niya, papirma-pirma, pagidani yung papel, sigurista ba, kung tadaw, sigurista. Mo day, kay gi-explain, day dito, pader, nihatag ko og 6,000 atong December, niya karon ako na lang ning punan og 94,000 para mo 100,000 palihog lag pirma. Pagkakita na ko 94 pirmahan din ako. Grabe habi daw. Masyak ka di ba? Ang di mo masyakin ana. Pero mas grabe akong siyak kay dunay taxi driver nga iya yung gitiguman og mayo, nakapalit ko no siya diri kuan, gipakita niyang resibo nari sa anak ko sa cellphone, nakapalit siya one slot driver siya sa taxi. Pertigid ko nun niyang sakripisyo siya, og mo sakripisyo gid eta Father no, makahinabang gid eta sa atong isig katao. Anang gana sakripisyo gid siya mayo, kahinay karos pamasaheros taxi. Ambot lang, mukita pa baka sila. Pero nakatigom siya 2,000, yang gipalit diri. Adi gyapon mo malipay na. Nasa nagpamisa na kog online kay sagaran di naman tamo adto nya sila di sa adto. Nagpamisa og online. Ako sang gimisahan niya. Daghan naman ta dinhi gimisahang online. Ingon ni siya, ako lang yang ipadala nimo Father ang stipend sa kuan anas bangko. Ako lang okay kayo normal naman na usay ato ipadas GCash ang stipend, pila raman say stipend mga 2,000 3,000 mora sa toy akong gihuna-huna. Text din siya nako, Father, basahan niya tong akong gihatag to sa imong messenger, akong gipadana ang kuan ang akong stipend, nalasa ko'y gipakapin gamay. Pagtanaw na ko ang stipend, usa ka deposit slip 10,000. Nya dunay sikan deposit slip para ni sa mga piniriso Father 90,000. Ang gasunod para ni sa inyong mga gipamaligya nga slot Father 500,000. Wow. Nako, nakaingon ko sa Ginoo ba, grabihan naman sa daan ni Lord pun ipakaniglaing 500,000. So dako kay taghalin tong sa adlaw agahapon ang karon daan na karon. Ang ako lang point dinhi ba, daghang mga tao sa diay karon sa kalibutan nga sa ilang kalisod sa kayanos ilang kinabuhi kamaugya pong muhatag ngadto sa simbahan. Ako wa man ko magkinahanglan ani. Kuan okay na kayo. Kani akong dupa-dupa, dako na kikugkita ani. Kung sa ako lang personal, makapamabahin ako o gusto ko. Pwede na ko mupaanak o mga 3 o 4 ka babae, makabuhi kay ko. Sakit-sakit lang hawak na ko karon, di natin ini makaya. Pero inana, wa ko magkinahanglan ani. Pero ang simbahan sa tibuok kalibutan o kining atong parokya, kanunay nanginahanglan para sa mga kabus. Meeting ni gabi sa mga barangay capitans nya pag-analyze namo dili gid ay pwede kay di gyud mosugot ang atong mayor nga dunay pundok-pundok okay lang ng motorcade pero with protocol gyud nya ang kanang pundok-pundok atong plano nato bitaw nga magbaryo pista ta ingon ang mga kapitan nga ay lang gyud Father ato lang gyud na siyang hunongon nako kay di pa gid madakaron ay gubot man gyud ang tao nako bitaw no unsa kay sunod nato aning buhaton kap isay ikalay bahala di Father unsa imong buhaton may desisyon dayon ko nako sige ighuman gid dayon misas pista kitang mga pare o kamong mga barangay o mga local government units na lang tay lugar nga adto ta maniudto wa na nay apil ang mga tao
Oh, anong apil mo nga social distancing man. Kamong tanang manimba, wa mo'y apil, kamiray maniod to. Mao na'y sakto. Ngayon ako, fasting mo. Nako magpalit na lang taog kanang mga packed meals niya ang tanang manimba atong hatagan. Haron ritso na lang sila uli niya magngita sad ta kay sa una 1,000 raman to ka kuan. 1,000 raman to ka kaning pamilya atong hatagan og tag 5 kilo rice. Ighumas misa ni commit na sang atong mga Eucharistically ministers nga ilan rong sugdan pag panguha akong gi-increasean og tag 50 ka tao nga pobre sa kada kapilya. 50 ka tao atong hatagan og tag at least 5 kilo rice plus mga dilata og kanini ang kuan unsa pay atong ikapakapin para pamista ngadto nila. No, natay 34 ka chapels, ubay-ubay kitag mahatag ron aning panahona. No? Ningon ko itong usa ka kapitan, grabihan naman sa dana pader, kadaghan ana no? Sinang kay 34 times 50. Nya tag 5 kilos. Daghana na ana. Ana siya. Nako, gamay ra kayo na siya kapoy. Ikumparar sa gipanghatag sa atong kaigsuonan. Labi na gyud dunay mo pakyaw ron ani mingon, ala pader, ako nalay angkon ana mga bugas pader. Aron dilata nalay imong paliton. Kanindot ana no. Makapakaon patas tanang musimbas misa dili la kadtong pontifical mass gikan pas buntag hantod sa gabi makapakaon pataana no. Wa di bawa gyud mo kauyon di lagi ngon kami na sa roy paninglan ani ron ha. Kamu no pagkaisipan gid ninyo so di bitaw kanang ang grasya mubaha ra gyud na siya no mubaha ra gyud mo na ang Ginoo tungod siyang gugma nato bisan sa atong pagkamakasasala, bisan sa atong pagkahudas, oftentimes ang iyang gugma sige ra gyud. Muna duna gid tay paglaom nga bisag makasala ta, sige lang sa tagbalik ngadto niya. Ug mao na ang makapalimpyo nato, mao na ang makapabalaan sa atong kinabuhi.